Samdan ng usa ka 28 anyos nga doktor human gipara kanang sakyanan niini sa Buluan, Maguindanao del Sur niadtong Sabado. Ani ang report. Sa investigasyon sa Buluan PNP, gilatas sa biktima ang National Highway sa Barangay Digal, Buluan, Maguindanao del Sur. Dihang gipaara kanang sakyanan niini sa wala pa mailing gunman niadtong Sabado sa gabii. Giilang biktima nga si Dr. Charmaine Baroquillo, 28 anyos, usa ka doktor sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ug residente sa Polomolok, South Cotabato. Gikan matud pa sa Dato Paglas, Maguindanao del Sur ang biktima paingon sa Isulan, Sultan Kudarat, diyang gisundan sa riding in tandem suspects. Gani una pa man kini makaabot sa iyang destinasyon. Gi-overtikan sa mga suspect ang sakyanan sa biktima ug gipaarakan. Nakamaneho pa ang biktima paingon sa Buluan District Hospital. Apan aduna kini nabangga ang kasugat nga tricycle nga adunay sakay nga tulo ka pasahero. Dayon may bangga sa balay doon sa kalsada. Gidala sa mga nagpakabanang residente ang biktima sa ospital ug padayong ginatambalan. Samtang nakahiagom sab og serious physical injuries ang tulo ka pasahero sa tricycle nga naa karon sa ospital. Padayon ang hot pursuit operation sa mga suspect. Ginasuta pa sab ang motibo sa pagpamusil. Ginasulian pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og kuha ang pahayag sa pamilya sa biktima. Gikondena sab sa Sultan Kudarat Provincial Government ang pagpamusil sa maong doktor. Subay niini, nagtanyag og 1 million pesos nga reward money si Sultan Kudarat Governor Dato Park Ali Sangki Mangudadato ngadto sa makatudlo sa responsable sa pagpamusil kang Dr. Charmaine Baroquillo. Nagmando na sab ang probinsya ngadto sa Sultan Kudarat PNP nga makig-alayon sa Maguindanao del Sur PNP alang sa paspas nga pagsulbad sa krimen. Ako si Tony Hubamil para sa One Mindanao.